Gibaha ang National Highway sa Datu Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur tungod sa kusog nga ulan kagabi. Ani ang report. Daw dagat na kining Talisawa National Highway sa Datu Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur atol sa pagbundak sa ulan mag alas 8 sa gabi. Gani pipila ka motorista ang stranded tungkol sa taas nga tubig baha. Sumala sa MDRRMO, milapaw ang Pamantingan River nga konektado sa mga sapa sa kasigbit nga lugar sa lungsod nga mao ang Esperanza ug Isulan sa Sultan Kudarat. Hinungdan nga gibaha sab ang lungsod. Sa maong pagbaha, apektado ang pipila ka balay sa daplin sa sapa sa barangay Talisawa. Hinuon una pa man ang baha, mibakwit na ang mga residente padulong sa luwas nga lugar. Gilayon hinuon nga mihubas ang baha human ang kapin usa ka oras. Sumala sa pag-asa, Intertropical Convergence Zone o ITZZ ang hinungdan sa mga pag-ulan sa Mindanao. Disconnected po yung mga river natin sa Esperanza. Baba po siguro yung tubig galing sa Pamantingan River. So, bumaba dito, dire-diretso dito sa mga affected na area, yung dito sa Barangay Talisawa. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.